Pasayro, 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 pasayro. Woo! Pasayro, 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 pasayro. Ah, lasgawan ng style labay. Perti naman pa kami ngawa diri ah. Ganina ra ko diri aba. Pero wadyo ko katulog pasayro maski isa. Ting klase man unta karon. Pero nganong wa may estudyante ni agi diri. Balaha unta tug di ta makauyab og estudyante. Basta makasimot lang ta sa ilang buhok, ang humot nga daw ni. Dili man siguro ng holiday, no? Kaya wa man po gipakita sa radyo. At tanaon ko galing sa akong kalendaryo, be. Uy! Ito man tanang lumiro. Ug di malason jud ka, oh. Maski mga adlawon pag-aari sa torno. Kung ang di malas mo duol sa imo, di jud ka makatod og pasahero. May paypuleon tani. Buisit panday ko! Wah! Uy! Hala! Si Parinti man eh! Grabe! Hubaga bay! Nganong lami man yun ang ginadili. Kung na gani kung mura ko umipati. Amo to ganong ako ko kabalo. Lasgawa! Ni gwapa naman ni siyag taman bay! Murag malabpur say taning kalakiha ba? Anga oy. Murag naibog man ang kasayaha bay. Huh, kabuang. Sa kadaghang bay sa kalibutan. Nganong Parinti man gyud ang maibgan? Anga oy. Nguyaban ka nako nino. Total ana man sa dang uban. Nga wa man gani gabain ng laing tao. Agkani pa nga parehas mig apelyido. Anga oy. Murag maipit kita ni nga style ba? Dolon be. Kana! Push! Kana! Sige! Push! Ah! Buguasad ning kaubana, oy! Mura man saglaki, maayra man spermiro, kusog kaayo, abot sa 2 ka round, tuay man laging ulo-ulo. Putang ina mo ginagawa mo. Parinti! Uy, Parinti! Ikaw manday na, uy, kumusta naman ka? Okay, ragyapong kaayo. Nag-inasara rang gwapo. Abay daw eh. Karon pa ka na uli? Baghuay ra jud. Hala, uy. Ni gwapa naman kagdaman Parinti, uy. We, atik na pod. Dili man na siya atik-atik Parinti. Nakita man na mismo sa duha nako ka mga mata. Lagawa. Kulbaa, uy. Parinti. Oh, unsa man? Diba, dugay-dugay naman kang nawala diri Parinti, no? So karon ana jud kay gitawag og kanang love life. Love life? Ay, wasa ko ana, uy, masakitan naman taon ta ana. Wala? Yes! Hala, naunsa ka? Ay, wala Parinti, uy, nalipay lang ko. Nalipay nga unsa? Nalipay ko kay wala kay kanang gitawag og love life. Suda ko kay egzansa nga magkauyab tan duha. Huy, nayabag, Parinti man ta. Okay ramang good na. Ato rang ihilo mga tong relationship. Nabuang na jud ka ba nga di man na pwede nga pareha man tag-apelyido. Okay ra lagi na. Kana ganing uban dira o. Lain-lain man na sila apelyido, man sila gabae. Agita pa nga, pareha tag-apelyido. Huy, ikaw ba? Jamming kay ka. Dili man sa ingon nga jamming kay ko Parinti. Igor man akong gisulti nga naigog madyo ko pagayo nimo. Huy, kamo mga laki ba? Grabe kayo mo diskarte no. Magic arang madala mi mga babae. Naka-remember pa ka? Katong gisipon pa ko, katong mga bata pa ta. Imo jud kong gisunog ug maayo. Ayaw na lagi nagdiskuti Parinti. Sa una higog mam jud tudo-tudo nimo. Oh, napagi-usa naka-remember pa ka. Katong nang eskwela ta, nga akong bag imong gisudlan og dagko kayong bato. Ayaw na kung naisguti Parinti. Sinasugtan ako ba? Nabuang na ka nga Parinti matanduhan ay dagan diya oh. Nalagi dagan dira. Pero imo man pangalan nakakulit diri lang sa kundukan. I'm sorry, Parinti. Di man sa ingon nga gisaway te ka, pero bati lang jud kay kag nawong. Yawas, bibiyaan ko. Sakit, uy. Bibiyaan ko. Sakita, oy. Kulapurang tambalan ni sakita. May pagmagubog ta. Sa lawas og dugo ni Kulapo,
ikaw ang tambal sa dughan kong kabuto-buto. Iyarok, be! Saghita sa kundugan, uy. Gibiyaan mo ko sa kong parinting akong naibgan. Ikaw ang tambal sa kundugan nga nagbuto-buto. Buyod, manggubay. Asa man to akong motor? Asa man to akong motor? Asa man to akong motor? Asa to akong motor? Asa to akong motor? Ibang keng be.